Ingon ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang amahan sa mga kaluoy ug Dios sa tanang kalipay. So sa atong gibasa, ang atong Dios nga ginasimba, ang atong Dios nga ginatuhuan, gitawag sa Dios sa kaluoy ug Dios sa tanang kalipay. So kung moabot sa to ang gitawag problema, ang kagul-anan, ang Dios siya mooy mulipay, mo comfort kanato. Wala siya nagsaad nga wala na tay problema. Ang iyang gisaad bisan sa mga problema iya tang dasigon nga magmalipayon. So ning kabuntagon ng atong pagatun-an, ang Ginoo Ginoo sa pagdasig. So atong makita kaning pulong nga pagdasig, siya maoy gitawag maglilipay. Siya maoy sa English pa mo encourage kanato nga mo padayon. So ang pagkaluya instrumento sa yawa batok sa Kristohanon. Daghang mga tawo nga naghikog tungod kay na-discourage, na-depress. Pero salamat ang atong Dios nga ginatuhuan, siya maoy mutabang kanato kay buhi man siya. In verse 4, nga nagakalipay kanamo sa tanan namong kasakit. Bisan si Apostol Pablo, miagi siyag mga kalisod, miagi siyag kagul-anan. Pero ingon siya, ang Ginoo nagakalipay kanamo sa tanan namong kasakit. Salamat nga naay Dios nga mulipay, mudasig. Ang sumpay din aron kami makahimo sa pagpalipay kanila nga naa sa bisan unsang kasakit. Pinaagi sa kalipay nga pinaagi nini kami ginalipay sa Dios. Amen ba? So, si Apostol Paul bisan sa mga kasakit nga iyang naagian, na ay Dios nga mitabang kaniya. So ang iya pong tambag aron pud siya makapadasig pud sa uban. Unsaon man to pagdasig sa uban kung kita mismo wala dasiga sa Dios. So ang pagkaluya o ang discouragement mo nay pambato sa yawa aron kita mangundang, aron kita dili magmalipayon. So ingon ni Apostle Paul, but none of these things move me. So si Apostle Paul wala siya nadaog sa yawa. Yung sa wala kaning mga butanga wala nakapatandog kanako. Nganuman tungod kay naay Dios nga mutabang kaniya. So ang Dios nakahibalo sa atong kahimtang karon. Higala igsuon kung unsa imong kahimtang karon, ako nasayod. Ang Dios nasayod ni ana. Kahibalo siya. Munang natay gitawag Dios nga mutabang kanato. Kay kung ang Dios nga atong gituhuan dili katabang kanato, patay na nga Dios. Siya nakahibalo sa atong kahimtang karon. In verse 2, nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad ug maghihingpit sa atong pagtuo. So karon kay ang Dios nato siya may Dios nga mutabang kanato, wala tay lain nga tan-awon kaning magatutok, looking sa English, looking unto Jesus, dili ning literally nga makita nimo imong tutukan. It means siya mo'y imong paghugutan. Siya mo'y imuhang example. Siya mo imong basihanan. Nganuman, kay kung mutan-aw ka sa tao, ang tao na agid say kapakyasan, maluya ka. Kung magtan-aw ka sa imong asawa, maluya ka. Kung siya mo'y imuhang pinaghugutan sa imuhang kusog, kung magtan-aw ka sa imong ugangan, maluya ka. Kung sila mo imong paghugutan sa kusbot pasabot nga wala tay laing source sa ato ang gitawag pagtuo o kanang gitawag example o atong gikuhaan sa atong kusog, mao lamang si Kristo. Kay usahay manggod
kung sa tao ta magbase, moingon moingon ta nga kana siya ba bati lagi kinaiya. So maluya ka. Pero kung adto ka ni Kristo mo ingon si Kristo buutan kayo ang atong Dios, si Kristo dili palaaway. So madasig ka. Mo nang sa iyahalan ta magkuha og mga standard o example nga naman aron kita makapadayon. Amen ba? So pag malipayon o pagmadasigon kay ang atong Dios, Dios sa kaluoy ug paghupay. In verse 3, dalaygon ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang amahan sa kaluoy ug Dios sa tanang kalipay. So, higala igsoon, ang atong Dios, Dios sa kaluoy. Kabalo taon sa nang kaluoy. Kaluoy but pasabot gipakita nimo sa tao nga dili ang ayan. Na kay gihimo ba? For example anang naa kay anak nya nakasa pero imo gihapong gitabangan imbis imo tambunalan. So imo na lang gipakaon mo na gitawag kaluoy. Kita bisan nakasala ta, ang Dios maayo gihapon kaayo nato. Amen ba? So ang Dios gitawag siya Dios sa kaluoy. Salamat ang atong Dios manggiluluyon. Amen. Ang pulong nga mercy sa Griego na siya oiktermos. But pasabot kaluoy, manggiluluyon, puno sa kaluoy. Amen. So ang Dios, Dios sa kaluoy in Psalm 86:5 kay ikaw o Ginoo maayo man ug andam sa pagpasaylo ug madagayaon sa mahigugmaong kaluoy. So salamat ang atong Dios puno sa kaluoy. Ang ato lang muduol lang taniya. Mangayo ta sa iyahang gitawag tabang ug kapasayloan sa atong mga sala. Then ikaduha nga pulong kaning comfort gikan sa Griego nga pinulungan paraklesis. Buot pasabot pagdasig, paghupay, pagtabang. So mo gitawag comfort because our God is a God of comfort. So kung atong tan-awon siya mooy mudasig, dasigon tanya ba aron mupadayon sa pagsalig sa Dios, dasigon tanya aron pagbuhat unsay makapalipay sa Dios, o kung naamang kita sa problema iyatang tabangan tagaan tanya wisdom unsaon sa pagsulbad sa maong problema. So ang parakletos gigamit sa balaang espiritu kaning comfort mauna ang Holy Spirit nga gitawag og comforter. Comforter which is person nga mo comfort. So nakuha na to. So ang Holy Spirit gitawag siya comforter. It means because God the Holy Spirit, He is person. Dili siya force, dili siya power. Person siya nga nagpuyo dinhi kanato. In John 14:26, ang maglilipay ang Espiritu Santo. So notice the word apan ang maglilipay ang Espiritu Santo. Salamat nga ang Espiritu Santo mo'y maglilipay nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang. Notice the word, siya mo'y mutudlo na to. Tudloan ta niya sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So kung naatay mahibaw-an nga pulong sa Dios ang balaang espiritu, siya mo'y mong pahinumdum pangnalitan nasuko ka. So pahinumduman ka sa Dios sa pulong sa Ginoo in Romans chapter 12 nga kinahanglan dili ka mubalos sa dautan sama sa gingon ni Kristo nga sa yawa in Matthew chapter 4 ingon ang si Jesus gingnan niyang yawa nga ang tao dili lang mabuhi sa
tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagawa sa baba sa Dios. So atong makita ang ipahinumdom sa Ginoo pulong. So dili nang literal nga iya gitang tabangan, tagaan tanyag pulong o at ipahinumdom sa Dios iyang pulong aron kita makapadayon sa paghimo. In verse 16, wala ba kamo masayod nga kamo templo na sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo? So notice the word, ang balaang Espiritu na nasa sulod nato sa diha nga atong gidawat si Kristo Jesus, kay dili man moabot ang balaang Espiritu kung dili mo kayab si Kristo sa langit. So ang Holy Spirit gipadala sa Dios diha ni Kristo. Sumusulod lang siya through Jesus Christ. So nakuha nato. So nagpuyo sa sulod nato. So unsaon man nato madawatan ang pagdasig sa Ginoo? Pinaagi sa pagtuo. So ato lang tuhuan nga ang Dios mutabang kanato in verse 9. Ug sa usa ka gabi ni ana pinaagi sa panan-awon si Pablo gisultihan sa Ginoo nga nagiyon ayaw pagkahadlok, hinunua sumulti ka ug ayaw pagpakahilom. So ani nga time discouraged na si Pablo tungod sa mga persecution nga iyang naagan, pero anang pagkagabi giingnan siya ayaw pagkahadlok. So ang Dios gidasig sa aron lang gyud mo padayon. Kita Kristohanon na ay Dios nga mutabang nato, na ay Dios nga mo giya na to aron lang gid ta makapadayon. Ug another nga passage, kay ako uban kanimo, tanawa, gipaklaro sa Dios nga kay ako uban kanimo ug walay hilabot kanimo sa pagdaot kanimo. So atong makita gicomfort si Pablo sa Dios nga ayaw pagkahadlok, walay makahilabot kanimo. So another nga mo gamiton sa Dios nga mo comfort, mo dasig na to, una ang palaang Espiritu, ang Dios. Then gamit pud ang Dios og tawo sama sa pastor og matured nga Kristohanon. In verse 15, ug hatagan ko kamo og mga magbalantay, pastor, nga uyon sa akong kasing-kasing nga magapakaon kaninyo sa kinaadman ug sa labutan. So ang pastor tudluan ta niya sa pulong sa Dios, papahinumduman ta niya aron kita makapadayon. Then pinaagi sa ato ang pinaagi sa pulong sa Ginoo, sa pagbasa, sa pagpaminaw. So ang ano mang ato maning buhaton aron kita makapadayon. Ug sama sa bata nga bag-ong nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog aron pinaagi dinhi kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. So igalaigsoon, angay kita magmalipayon tungod kay ang atong Dios sa kaluoy ug Dios sa paglipay. So walay rason nga muundang kita sa pag-alagad sa Dios, walay rason nga muundang kita sa pagsunod o sa pag-alagad sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan ug salamat sa Dios.